ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Panausap kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni Santiago Apostol. Igsuon ni siya ni San Juan. Pulos ni sila mga mananagat niya, ginganggaan ni sila og mga anak sa dalugdog o mga ambisyoso manggod ni sila og mga maldito. Kamo, maldito mo og ambisyoso. Pero at the end, nangahimo silang santo, mga balaan, kay wa man sila mubuwag sa pagkuyog o pagsunod ni Jesus. Pista ron sa Compostela. Sunod sa atong kuan ngadto taon niya kuyog tang reverend sir man siya dito niya. So mga igsuon, padayon ta uban ni Santiago atong iampo nga mahunong ng taning pandemic sa tibuok kalibutan. Sayod tang wa manggiarang sa gahom sa Ginoo niya ato sang iampo pasalamatan ang atong mga benefactors nga nagsigig tabang sa ato dinhing mga proyekto niya ato sang i-appeal sa pagampo nga ang mga frontliners sa atong gubat nining pandemic malikay unta sa tanang mga peligro. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa salat sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom og way katapusan, nga nagsantos sa unang mga bunga sa mga buhat sa imong mga apostoles, pinaagi sa kamatayon ni Santiago, ihatag sa imong simbahan na ngamuyo kami, nga magmaisog kami sa pagpasundayag sa among pagtuo ug magmalig-on tungod sa iyang mga pangaliya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Apan kami nga nagbaton ni ining espirituhanong bahandi, sama kami sa mga kulon nga hinimo gikan sa lapok, aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios ug dili amoa. Gisakit kami kanunay, apan wala gayud kawad-ig paglaom. Gilutos kami, apan wala gayud kawad-ig higala. Og bisan tuod gidagmalan sa makadaghan, wala kami mamatay. Sa tanang panahon,
gidala namo sa among lawas ang kamatayon ni Jesus, aron ang iyang kinabuhi makita dinhi sa among lawas. Sa tibuok namong kinabuhi, kanunay kaming namiligro nga mamatay tungod kang Jesus, aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo ang kamatayon maoy nagahom, apahan diha kaninyo maoy nagahom ang kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus, og iya kaming dad-on uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo, ug sa mga kadaghan ang mga tawo nga makadawat sa grasya sa Dios mulabi kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Sila nga nagpugas nga naghilak mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sila nga nagpugas nga naghilak mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, nahisama kita sa mga tawo nga nagdamgo. Ang atong mga baba na puno sa katawa, ang atong mga dila sama sa mga Hudyaka. Sila nga nagpugas nga naghilak mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Unya nag-ingon sila dinha sa kanasuran, gihimo sila sa Ginoo, gihimuan sila sa Ginoo og dagkong mga butang. Gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang, og nalipay gayud kita. Sila nga nagpugas nga naghilak mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. O Ginoo, iuli ang among kapalaran sama sa mga sapa diha sa kamingawan. Sila nga nagpugas nga naghilak mag-ani nga magkatawa. Sila nga nagpugas nga naghilak mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Bisag nang gula sila nga nagdangoy-ngoy, nagdala sa binhi nga igsasabod, mamauli sila nga maghudyaka, managdala sa ilang ginalab. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Ako ang nagpili kaninyo ug gipili ko kamo ug nga ug mamungag daghan mga bunga nga mulungtad nagingon ang Ginoo. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iyang mga anak, miyukbo kaniya ug mihangyo kaniya usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kun maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag,
Oo, makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayud gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni adtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa kaninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa kaninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo. Sama sa anak sa tao nga wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang tao nga normal, kinang normal nga tao ba? Naagid na siya ay ambisyon sa iyang kinabuhi. Ang taong buang maoy-way ambisyon. Kamo na amoy ambisyon. Amayo, di mo buang. Kay kanigong atong ambisyon, mga desires ba? Mga pangandoy, mao ni ang mugiya nato sa atong kada adlaw nga buhat. Kay wa tay ambisyon, wa gi mahitabo. Nanglitan ron pare, mga ambisyon nga sa may ambitious pare. Madato, sige yung kolekta. Misa yung maayo, na kolekta yun kay aron ang kwarta mo suod. Niya, kung ang pare, ang ambisyon niya, aron siya mahimong kuan. Sa may laing ambisyon ng pare. Maliwat ni San Vicente Ferrer, pare man ni siya. Ana, mangita sa paagi nga ang kinabuhi ng San Vicente, mao'y sigihag sunod, aron maliwat. Kamo, unsa may inyong ambisyon? Ang ambisyon mong madato. So, ang ambisyon sa tao nga anhi ra kutob sa kalibutan, makapastress. Niya, ang resulta no, manag-away na ta. Kung anhi sa kalibutan ba, nga atong level sa ambisyon. Pero mga ambisyon tag langit, kanira gyud nga ambisyon nga makasuod tag langit, nga makapawa sa kagubot, niya makapawa pagyud sa atong stress. Kamo wa mo ma-stress karon? Wa. Og na-stress ka, nabugatan ka karon, nya medyo ratulon ka, kana ang imong ambisyon ni ara kutob sa kalibutan. Pero og ang imong ambisyon, ang langit mo imong sudlon, mawa ginatanan nimong stress. Mawa ng imong mga kabalaka, kanang imong kahadlok, wag tang ginatanan. Basta langit imong ambisyonon. Na karon unsa may inyong giambisyon? Langit o kalibutan? Langit. Wa mo mga ambisyon nga mudako-dako inyong balay. Wa mo mga ambisyon nga makapalit kag house and lot. Wa ka mga ambisyon nga mukita unta imong negosyo. Wa na mamumutan-aw nako. Wa mo mga ambisyon nga moabot pa unta mo og 25 years, 50 years sa inyong kaminyoon. Wa mo mga ambisyon nga masikat unta ka. Wa mo mga ambisyon nga imong anak mahimo untang banggiitang doktor or abogado or unsa pa diha nga mga profesyon. Wa mo mga ambisyon nga maka-abroad ug uban pa. Ug mao na gani na inyong ambisyon, stress na kay mo ana. Muna si Kristo gigamit niya ang ambisyon ni Santiago ug ni Juan, gikuyog pag yung ilang mama, otros ang ambisyosa.
Kay gusto lagi silang mulingkod sa tuo or sa wala ni Hesus didto sa langit. Ingos Hesus akan nindot ning ambisyon na. Gitudloan dayong Hesus, kay bawo mo unsaon pag-adto didto. Siya, wa may kay bawo. Siya, imnao sa ninyo ang kupa nga akong pagaimnon. Muinom mo. Siya usab ng kupa, Lord. Kani bang gisigag inom sa pare. Nakita mo na, kana sigag inom sa pare, kupa mo na. Unsa man na siya? Ang pag-antos. Na bang chalice of sacrifice. Dugo gud ang Kristo yung inom. So sa ato pa ni agas ang dugo, makapaagas mo sa inyong dugo. Mura tingtos lang na malandong. Sige, okay. Ana, ingon si Jesus niya, makapabunyag mo sa akong bunyag. Unsa may iyang bunyag? Karing dias loyo. Naawa na inigbunyag sa bata, ang unang buhaton na kurusang agtang. Ano man, kinahanglan mo pasaan ka sa imong cross o magpalansang ka sa cross. Pasabot, kinahanglang mangambisyon sa kang mamatay para sa Ginoo. So magantos para sa Ginoo, magpakamatay para sa Ginoo. Kanang duha, ingon ni sila, kahimo mi ana. Kamo, makahimo mo na. Tubag. Andam na mong magantos para sa Ginoo, andam na mong magpakamatay para sa Ginoo. Sige. Og moingon nga lisod pa pader, padoong ka sa impyerno. Ang imong ambisyon dinhi ra gyud sa kalibutan. Pero mga ambisyon na kag langit, padoong na kas langit, andam na jud kang magantos para sa Ginoo, magpakamatay para sa Ginoo. Og nahitabo gina ni Santiago, nagantos siya uban sa mga apostoles ngayon kauban ug namatay siya gani. Si Santiago, si St. James mao'y unang namatay sa 12 ka apostoles. Unang gipatay ba, unang gimartir. Si kuan man gito, si Judas man gito'y unang namatay, pero siya may nagpakamatay niya, naghikog mo to siya. Pero ang gipatay gyud una tungod sa iyang pagsaksis, iyang pagtuo sa Ginoo, mao gyud si St. James. Datuman gid iyang ambisyon. Muna ka mo pang ambisyon sad mong malangit. Unsa to'y requirement para malangit? Magantos para sa Ginoo, magpakamatay para sa Ginoo. Pananglitan, magsiminto ka ng daan. Nadi siminto gahapon, lungag pa dato himos la imburnal. Unsa man na? Para nas Ginoo, para nimo? Tubag. Mao lagi akong pangutana ba, para ba nas Ginoo o para nimo? Gatan-aw ko diha sa nagsiminto, humol ilang tiil sa siminto, nyab ana porting inita, nyab sigig kakha ng siminto, ang pare diri nanighawak lang gatan-aw. Hadlok pa mapiskan ang mga tao to saom porting pisik now. Kaingon ko og para pa lang ni silang kaugalingon, di ni sila humol diha. Magbuhat na gani tag kaayuhan para sa uban, para na nas Ginoo. Muna kaning ato mga frontliners, musugot sila sa dili, ang ilang gibuhat sa pag-atubang anang mga COVID victims para ginas Ginoo. Kay para man sa uban. Unya, murisgo ka. Murisgo ba? Sunang ka nakadagko ana diyang kuan, katong truck, simbak ko oroy og masipyat na inigtuyok anang mugawas nas gituyukan adto muligid paduong nimo. Mura jud kag gipison diha. Para nas Ginoo. Diri sa dapita, naasan sila dihay mga tanom, ilas ang gipaputlan ang mga dahon. Hawa na dito, dako-dako unsa man na, para na sa Ginoo, para nimo. Para sa Ginoo, labi nagyugubo na ng mga koral diha aron dako na kayong daan. Kana para na ginas Ginoo. Di ba? Na patyon no nako anis agianan dia bahagi ka daripada patyon tagyo ka ba di ba nga ko ba basta para lagi kayo hastanan unya unsa man na siya makapabugat na nimo o makapagaan matud pang San Pablo sa una natong pagbasa gidagmalan mig maayo gilutos mi gikuhaan mis tanan pero wa gyud mi matandog, wa gyud mi magguba.
Matod pa niya, kining grasya nga among gigunitan, espirituhanong gasa, purting grabiha gid ani. Kahuyang namo, pero sa diyang amo na ning gigunitan, pirting daghanang pagantos among giagian, kanunay silang malipayon, malinaon, og kontentos kinabuhi. So ang sikreto di ay aron ta malipay dinhis kalibutan og didto sa sunod sa langit, maura gyud ang pag-antos para sa Ginoo og pagpakamatay para sa Ginoo. Nya ibutang tani nga atong ambisyon. Ambisyon ba? May daghang magpatambag na ko karon, Pader, tabangi in taon ni unsaon man ni ako mga anak din adyo ko kapa-enroll. Wa sa ko ikapalit aning computer kay para sa ilang aning online nga klase. Pastang paita gyud Pader. Nako ayaw na lang na pa-eskwelaha imong anak. Haron wa kay stress. So unya Pader ang ila in taong kaugmaon, nako tudloi lang na unsaon pag-adtos langit. Wa magkinahanglan online classes ang langit. Wa magkinahanglan palit ka ng laptop. Wa magkinahanglan. Wasan magkinahanglan nga moso jud kag classroom. Ang gikinahanglan lang kamao kang muantos, kamao kang magpakamatay para sa Ginoo, pinaagi sa matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, magpaulipon og mahimo kang alagad sa tanan. Kinahanglan pa bago ng eskwelahan? Ha? Daghan kay tadihang nakatukod og building porting tag-asa, porting nindota mo himog tiles, porting nindota mo mason og mo panday nga wa gi grado di ka mo musuwat. Imong pasuwaton, ay lang pa di ko ka mo musuwat pero tudluig unsaon pag himo anang building, porting nindota pagkadaghang profesional nga mo iniguba sa mga building. Mito, apil ng pare. Na ako'y nakita nga parokya, nahibawan nga bago pang gitukod sa mga tao ang ilang building nga 2-story, ni gasto silang hapit mo 20 million ato. Pag abot sa bagong pare, kay wa siya kauyon, gipaguba yun. Og nagtukod siya bago. Diha gihapon anang iyang giguban, og ang mga tao gyapoy iyang gipabayad, buangon. Way, hibang kaagan sa unsaon pagpanday. Porting kapuya ato. Kaapil ra ba kog contribute ato. Kana ba? Sakit kayo na sa mga tao. Profesional, pare, monsignor, maoy nagpaguba. Aron tukuron og balik, og pabayron ang mga taong maoy nagtukod adto, wapay napo katuig ang milabay. Kaning ato din giguba ra ba sa ako. Naigo sa kuan ni Hinoon. Oy, wa ta gigubay, giayo na to. Gubaon man to pag-abot nako, giayo. Gubaon ang tiles, gubaon ang ceiling, gubaon ang atop, gubaon ang atong wiring, giayo. Nya pagkaayo na, gipunan. Sige gid Pader. Dipitsahe kinang imong kabuang. Ilhan mo na, ma-relax man ta basta dili ta buangon. Nya kun buangon ta bisag unsa pa kanindot sa tong gibuhat, mas stress gid ta. Sige, manindog data mga relax. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron padukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, nakighinabi kanato ang Ginoo sama sa iyang pagpakighinabi sa iyang mga tinunan. Busa kita karon maminaw og muhatag sa atong mga panginahanglan ngadto kaniya og moingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa ug sa kaobispuhan nga magmalahutayon diha sa ilang pagbudlay alang sa pag-abot sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangulo sa kanasuran
nga masulbad na ang pag-antos sa kawadon, sa kagutom ug sa walay kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataktan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga kalag sa mga matuohong mihalina, nga maila ang kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas pangama ni Santiago Apostol, dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lord, here I am to answer your call. Lord, here I am to serve and love you. I have left everything just to follow you. Here is my heart. Here is my mind. Here is my soul. Here is my whole self. I am for you and you alone. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan sa tibok sa santos nga simbahan. Hinlui kami Ginoo sa among mga sala pinaagi sa makaluwas nga bunyag sa pagpasakit sa imong anak aron niining pangilin ni Santiago nga imong gibutan nga maguna sa mga apostoles sa pag-ambit sa imong kalis sa kasakit. Maghalad unta kami sa sakripisyo nga makapahimuot kanimo pinaagi ni Kristong among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, og magtanyag sa langit ng mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan,
ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawatak kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawatak kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gipamisahan karon ug kadtong wa nay nahinumdom sa pagpamisa kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kapubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona,
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo, ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. To your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see with all I am. magampo kita sa among kalipay sa pagkalawat sa imong santos nga Eucharistia, nangamuyo kami o Ginoo nga tabangan mo kami tungod sa pangalian ni Santiago imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit
nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon sa mas gasas mga apostoles ang pagkahiusa uban ni Kristo, union with Jesus. Mahitabo lang sad ni kanunay kung mga ambisyon ta nga malangit pinaagi sa pag-antos o pagpakamatay para sa Ginoo. Dinhi sa atong simbahan, ang atong mga workers dinhi o ang atong benefactors na sila ginagmayng pag-antos o pagpakamatay para sa Ginoo. Karon natangtang ng ato dinhing scaffoldings ani nga side og dire di analay jutay diring nahibilin speakers karon tinging adlaw matangtang na ni. Unsa mas inyong tan-aw sa ilang giantusan ditong sakas babaw, okay ra o bati? Nindot. Nindot ba na? Nindot. Og nindot, congratulations sa atong mga nag-antos og saka diha, risgos kinabuhi. Atos lang pakpakan. Nya nga ato sa dinhi nga trabaho na basin inigsunod ani ato na sa ning ipatan-aw ninyo og nindot ba. So ang ato sa diring kuan kanato opisina gitrabaho na pod gasige nagpadayon ang atong murag dako-dako nag-agi diri sa atong adoration, murag pintal na lang ting itong kuwang og electrical unya atong pasalamatan sad dito nag-finishing sa luyo. Ang ato sa diring himuanan og mga stained glasses gipreparar na pod, so magampo ta nga waon tay mga dagkong babag niini nga napamantay mga daghang bayronon kay daghang extra nga trabaho manghinaot sad ta nga daghan nato sa tumakigsunan mopadayon sa paghatag sa ilang mga hinabang nganhi sa atong parokya bisan pa man niining naglisod nga katilingban or sitwasyon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.